Sulod din ng atong Santos nga Misa, iapil nato sa atong pag-ampo ang atong mga kaigsuunan nga miuna na kanato. Sila Gregory, Binaventura, Pantura, Fe, Alejandro, Lilia, Renato, Valerio, Damasino, Mamito, Constancio, Ranilo, Fe, Juanita, Jose, Andrea, Cristita, Osmundo, Maxima, Anita, Columba, Susana, Alicia, Juliana, Ricardo Jr., Siriaca, Demetrio Jr., Rosalina, Milchura, Samuel, Pepe, Ignacio, Juan, Elpiano, Alfredo, Damasini Senior, Jr., Lucio, Virginia, Aileen Joy, Hinoviva, Teodoro, Manuelito, Papiniana, Cecilia, Catalina, Igle, Nili, Francisco, Rebecca, Tomas, ug ang tanan nga nangamatay tungod sa COVID-19. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Kaya walay pagkapalong na kanila hangtod sa kahaturan. Ang ilang kalag sa tanang nangamatay tungod sa kaluoy sa Dios mo pahulay unta sa dayon. Usab iapil nato sa atong pagampo atong mga kaigsuonan nga nagmapasalamaton. Ayon family, Bibing Icobin, Mrs. Carmen Batan, Gabinet family, Mrs. Lolita Granada, Ira Nicole Arban, Marlene Arban, Mr. and Mrs. Aquino Alvarez Jr., Mrs. Alice Mira, Mrs. Nini Tayon, Awitin family, Mikulos family, Mrs. Gregoria Avendula, Mrs. Gingging Gantuangco, Mr. and Mrs. Susimo Abot, Mr. Prima Jema, Mrs. Elizabeth Rosel, Mrs. Lilia Padrie, Mac Henry and Andrew, Mr. and Mrs. Carlos Pedrola, Mrs. Sini Arbulunyo, Mr. and Mrs. Teddy Corton, Mr. and Mrs. Kabangahan, Mr. and Mrs. Henry Morgado Jr., o si Jennifer and Roland Perez. Panalaginan ang takamo sa Ginoo sa kanunay. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya o kalinaw sa Dios atong Amahan ug ni Jesucristo atong Ginoo maanaa kaninyo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulod dining atong Santos nga Misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsol, Ginoo, maluoy ka kana hamon. Maluoy ka, Ikaw nga miani aron pagtawag sa mga makasasala, O Kristo, maluoy ka kana hamon. O Kristo, maluoy ka, Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang ka na amo, Ginoo,
kana amo. Kaluyan ang tagitaw sa Dios nga magkagagahong sa tanan, pasaylo ng atong mga sala. Dadunong tagita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Diyos nga nag-andam ka namo, alang sa kinabuhing dayon pinagi sa pagkapanaw ni Kristo. Ihatag nga ni ka namong imong mga tao, ang pagkamakanunayon sa among pagtuo paglaom, aron dili kami magduha-duha, nga matuman gayud ang imong mga gisaad kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinudlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Pipila ka mga Hudeo nangabot gikan sa Antioquia sa Pisidia o gikan sa Iconia. Nadani nila ang mga tao o gibato nila si Pablo o giguyod ngadto sa gawas sa lungsod. Nagdahom sila nga patay na siya. Apan sa dihang gialirungan siya sa mga magtutuo, mibangon siya ug mibalik sa lungsod. Pagkasunod adlaw, siya ug si Bernabe nangadto sa Derbe. Nagwali sa maayong balita si Pablo ug si Bernabe didto sa Derbe. Ug nagkakabig sila ug daghang mga tinun-an. Unya namalik sila sa Listra, unya sa Iconio ug dayon sa Antioquia sa Pisidia. Ilang gilig-on ang mga magtutuo o gidasig nga magpadayon sa pagtuo. Nanudlo sila sa pag-ingon. Kinahanglan moagi kita sa daghang mga kalisdanan aron makasulod sa gingharian sa Dios. Sa matag simbahan, nagtudlo sila og mga pangulo ug uban sa mga pag-ampo ug pagpuasa. Ilang gitugyan sila ngadto sa Ginoo nga ilang gisaligan. Unya milatas sila sa Pisidia ug miabot sa Pampilya. Giwali nila ang mensahe sa Ginoo didto sa Perga ug unya mipatihulog sila ngadto sa Atalia. Gikan didto milawig sila balik sa Antioquia. Diin kaniadto gitugyan sila ngadto sa grasya sa Dios alang sa buhat nga karon ila nang nahuman. Sa pag-abot nila sa Antioquia, ilang gitigom ang mga sakop sa simbahan ug gisuginlan sa tanang nga gibuhat sa Dios pinaagi kanila ug sa iyang pagbukas ug dalan alang sa mga dili Hudeo aron motuo sila. Dito, nagpabilin sila dugay uban sa mga magtutuo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang imong mahigala nagtugan sa himaya sa imong gingharian. O Ginoo,
nagpasalamat kanimo ang tanang mo mabuhat o Ginoo. O parayga kanimo ang tanang anak kanimo. Pasultiya sila bahin sa maya sa imong gingharian. Upasugin lang sa imong gahon. Ang imong mga higala, nagtugan sa imaya, sa imong gingharian. O Ginoo. Pasaysaya sila sa katawan, may tungod sa imong gahon. Ang imong giharian, mao giharian, alang sa tanang katuigan. O ang imong pagmando nagalungtad, latas sa kanang kaliwatan. O hangtod sa balangalan, sa kahanturan. Ang imong mga higala, nagtugan sa imaya, sa imong gingharian. O Ginoo. Ang akong baba, magsultiutas sa kadaykanan sa Ginoo. O ang tanang tao, magdaygon ta sa imong balaan ng alam. Hangtod sa kanturan, ang iyong himaya naging harian. Upasukin lang sa imong gahon. Ang imong mga higala, nagtugan sa imaya, sa imong gingharian. O Ginoo. Ang imong mga higala, nagtugan sa imayas, sa imong gingharian. O Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ang Santos ng Ebanghelyo sumala ni San Juan. Mayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyong mga tinunan, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Kalinaw nga dili ingon sa ikahatag sa kalibutan. Ayaw kamo kabalaka ug ayaw kamo kahadlok. Gisultihan ko na kamo nga mobiya ako apan mobalik ako. Kung gihigugma ninyo ako, malipay kamo nga moadto ako sa amahan, kay siya labaw man kanako. Gisultihan ko kamo niini karon sa wala pa kini may tabo aron inig kahitabo niini mutuo kamo. Dili na ako makigsulti kaninyong dugay. Kay kaliabot ang nagmando niining kalibutan. Wala say gahom kanako apan kinahanglan mahibalo ang kalibutan nga nahigugma ako sa amahan ug busa gibuhat ko ang tanan nga iyang gisugo kanako. Tanan manglakaw na kita. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Yain ikaw, Kristo.
Ang kalinaw maangkon nato kung ang atong mga kabalaka ug kahadlok atong ihala sa Dios. Kung ang gugma may maghari sulod sa atong kasing-kasing, kalinaw ang katugbas niini. Busa, luyo sa kalisdanan sa atong panahon, luyo sa mga pagsulay sa atong kapanahunan, sumala pa sa unang pagbasa, kinikabahin alang sa kaluwasan. Magmalinaon ang atong kasing-kasing, magmalinaon ang atong hunahuna, kung ang tanan natong mga kasinatian ug mga pag-antos ihalad diha ni Kristo. Gugma katumbas sa kalinaw, ug ang malinaw nga kasing-kasing kanunay nga may gugma. Sa pag-ampo mayo kita, Ginoong Hesus, kaluy kami. Ginoong Jesus, kaluhi kami. Alang sa namuno na dumala sa atong simbahan, lubanan sa Pangulo sa atong Santo Papa, kaubispuhan ug kaparian, mapadayunon kayo unta sa pagtudlo sa gugma ni Kristo sa katawhan, aron mubanos kayo ang kalinaw sa kalibutan, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa namunuan sa atong paggoberno ug sa mga frontliners luyo sa atong giatubang nga pandemiko, hinaot unta ang kabalaka kahadlok ihalad ngadto kang Kristo aron magmalinaw ang atong mga pagpati pagpanahuna. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoong Jesus, kaluhi kami. Sa atong mga pag-ampo o sa atong kabanayan nga atong gisaaran na iampo nga unta patalingugan niya ni Kristo sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria aron ang grasya sa kalinaw, grasya sa gugma maangkon natong tanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoong Jesus, kaluhi kami. Sa nangamatay nga unta ang gugma o pasayo ni Kristo may magahari niini labi na sa nabiktima sa COVID-19 o makaambit sa kaluwasan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoong Jesus, kaluhi kami. Diyosab sa atong pagpagandam sa pagsaulog sa kapistahan ug paghandom sa mahal nga Birhen Maria nga iyang ipadayon nga kaugalingon diya sa Fatima uban sa mga mensahe sa pagdasig kanato nga magsampit kita diha ni Kristo nga iyang bugtong anak aron kita makaambit sa kaluwasan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoong Jesus, kaluhi kami. Kining tanan atong ipangay ipasalamatan pinaagi ni Kristo nga atong Ginoo. Amen.
Igsuon pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo. Dawaton ta sa Dios nga mahanma kagagahom sa tanan. Dawaton sa Ginoo ang sakripisyo di kay sa mga kamot. Alang sa pagdaig ug pagmaya siya ngalan. Lausap sa tubos ngalan sa tibok ng santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang mga halad sa nagmalipayon nga simbahan o gihatag ang bunga sa kalipay dayon nganhi sa imong gihatagan sa hinungdan sa dagong kalipay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw nato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ngayong mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan, ang ayog matarong gayud, nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud nining maymayaw, panahon sa pagkabanhaw, kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay ang among mga karaang kalaot na tapos na, usa ka kalibutan nga nagunog gibago, diha kang Kristo gitibok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod nini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalingitan ni duyog pag-awit sa imong himaya, diha sa walay hulog nga pag-ingon. Santos, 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 nga Ginoo, Diyos sa kagahumang puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagani sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayon ikaw, O Ginoo, ang tuburay sa tanang kasantos, ipadala ang imong Espiritu, ang pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinuhunan o mingon. Dawata kini nga tananukan na, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kanimo.
Sa samang pagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mi pasalamat kanimo parusa, mi hatag nini ngadto sa iyang mga tinuod-an o mingon. Dawat kini o Panginoong kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunay nga kasabutan, ang dugo ngayon alang kaninyo o alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron pagandong kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik sa katapusan sa panahon. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Hesu Kristo, naghahalad kami kanimo amahan, niningpan sa ginabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga muatubang ug mualagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ng dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan nimo nga mahimpit kami di sa gugma. Uban ni Francesco nga mong papa, kusbi Damian nga mong obispo sa tanang magkaparian o sa tanang nangalagad sa imong simbahan. Hinumdumi sa mga mo may suwan nga nagamatay, labi na sa nabiktima sa COVID-19. Malaunon nga mabanaw sila ang tanan nangamatay di sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsunod sa kay sa imong naon. Kaluy kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhitunhay, uban ni mariinan nga ulay sa Dios. Ni San Jose ang banaban sa mga apostoles, sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amoy ko nga daygon, ug amoy ko nga bayawan, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa amahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga nakas sa langit, pagdagon imong ngalan. Muabot nga namo imong harian. Matumaray mong pagbuot dinhi sa yuta nganong sa langit. Ang kalahan namo sa madagan daw, ihata ka ng karon dawa. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nakapagsaylo kami sa sala kanamo. Ugli mo kami dugyan sa panulay. Hinanualo sa kami sa karautan.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinapangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilios na lang kasama. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo, among manunubos. Ang maging harian, gahong, gahimaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesus Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong katawan. Ug sibo sa imong kaubuton at agi kami sa imong kalinaw, kahiusa ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manausap kanin. Karon ipakita ta ang pag-inig suunay. Sa Diyos, Cordero sa Diyos, Cordero sa Diyos, kaluwi, kaluwi, kaluwi kami. Ikaw na nagawakan sa mga sala sa kalibutan, kaluwi, kaluwi, kaluwi kami. Ikaw na nagawakan sa mga sala sa kalibutan, hatagi, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios ginagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako ngayon ang makalawat kanimo. Apan ipabulong mo lamang og mamahayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo mag-amping unta kanato alang sa kinabuhing dayon. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, tan-awa nga mapuanguron kaming imong mga tao, ug ihatag ka namo nga imong gibago pinaagi sa mga misteryo nga walay katapusan, ang pagdangat sa mahimayaon nga pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakanyo. Manaw sa kanimo. O manalangin kaninyo ang makagagahong nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang Santos nga Misa, dadalhin niyo kanunay ang hugma ug ang kalinaw ni Kristo. Alleluia, alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia, alleluia. Ay buntag ninyong tanan. Nabuntag sa O Maria, Reyna sa Pilipinas, panalangin